Yung hindi kami batid sa bonit, yung mga dugo, nakulon, kabutog, kakabastog sa mga lawas. Lord, bisan pa kami mga pangita, Ginoo, panalangin ni Lord, huwag kami mahin, ginagawa. Salamat Lord, sa mga batid, yung palig ng gusto yung mga mga. Ha? Ha? Bili ka? Bili ka? Okay. Yeah. Yan mga kapamers, pananghalian mga kapamers. So, maulan nga panahon mga kapamers kumundok. Dito dirimi sa bayanihan, ulan-ulan jud. Kalau sa Ginoo, isang tuon man og maulan. So kami man nagpapasalamat sa grasya nga among nadawat karong adlaw Ginoo. Salamat kayo. Ug sa tanan nga mga nag-sponsor daghan kayong salamat sa among panyerto, sponsor sa among panyerto. Bisan to tulo rami mga kaparmers. So murag siya no, salamat sa imong tabang sa among panyugtog. Imong man ani pasing De La Cruz ni Nita Igos. Salamat sa inyong nikuan nga panyugtog din naman ya. Panyugtog na media kay uwan malibot silong ni. Ya, udto na pod ade ni antas pagpanyugtog. So na daghan kayong salamat. Pasensya na sa kanang wala man motong hanga itong mga kauban kaya nayusan na itong kauban nga nag-birthday. So ato na tagag liwing ma-enjoy po siya sa iyong birthday karong adlaw. So happy birthday Bayan Rice. Enjoy lang Bayan Rice sa imong birthday karong imong natawhan karong adlaw. So sa uban pod so di na to ma-blame mga kaparmers kay tungod dining panahon lagi sige 1-1. O kami diya gihapon me dire karon mga kaparmers. Okay. Kain na mga kapamers. Arang naghanap sumusuman mga kapamers. Tao. Day na ikuan at time. Naitay. Basta mo aksyon balik ang katong tag-20 ko no. Duwa pa dyan kataka. Pagtapang nyo no. Okay rin na. Dinamos. Okay na. Dinamos. Diyan lagi. Bay Paseng, salamat ka do Madam Nita Igos. Daghan kayong salamat sa inyong suporta na walang sawang suporta. Singot. Salamat. Ang Ginoo na ay magbalik sa inyong kaayo mga bay. Igso na Nita Igos. Salamat. Kabo pamili. Salamat ka do. Inyong ihatag nga para makadugang-dugang sa siminto. Luciano. Salamat. Tatay Maridin. Ang kana desi, mga si magpadag. Diba? Kasi mamon na desa. Kamam sa una. Sinoy mo na. Sinoy. Abang na si Sinoy. Abang na. Ay, go. Sinoy? Oo. Ba't nga? Sinoy. Kaya naman anong kabo na? Nita. Amarog di aningkar straw may ko na. Naman na. May gamahan. Lagi na inahan, uliba. Dapat itong nagnaryo lang ito na. Neryo. Dito rin dito hanggi ay. Hanggi.